Hello mga idol, mayong buntag, good morning. Karon is December 23, year 2024. Okay, ang akong Bible sharing mabasa sa Ecclesiastes chapter 8 verse 14. Nagaingon, binuang kini, tan-awa unsay nahitabo dinhi sa kalibutan. Usahay ang mga matarong maoy silutan sa sala sa mga taong dautan, ug ang mga dautan maoy makaangkon sa ganti sa mga matarong. Moingon ako,